matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Lunes, pizza 2 ni buwan sa Hunyo, ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nunay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, si SWD may pahimangno sa publiko nga gidili ang paghatag og limos. Kalihukan sa National ICT Month, giandam na. Best practices sa ICDRRMO og Iligan gipresentar ngadto sa NAP workshop sa Thailand. Sa kauluhan Departamento sa Panglawas, mi padayag nga dili magpatuman og lockdown tungod sa mga kaso sa monkeypox sa Pilipinas. Usa ngadto sa duha ka bagyo ang gilaumang mosulod sa Philippine Area of Responsibility ninimbulana sa Hunyo. Bureau of Immigration gipalugwayan ang pagpatuman sa Advanced Passenger Information Center. Sa gawa sa nasod Japan, gipaundang ang pag-import og manok sa Brazil tungod sa bird flu outbreak. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka balaodnon gihimo alang sa mga Kristohanong refugees sa Amerika. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, may pahinomdom ang City Social Welfare and Development o CSWD ngadto sa publiko nga gidili gayod ang paghatag og limos sa mga bata diha sa kadalanan sulod sa mga establishmento, mall ug uban pa. Ang anti-mendikansilo maoy balaod nga nagdili sa paghatag og limos, nagtinguha sa pagprotektar sa mga bata gikan sa mga hamtong nga mogamit og mga bata sa pagpanglimos og aron malikayan sila sa posibleng disgrasya diha sa kadalanan. Sumala pa usab sa CSWD nga dili makatabang ang paghatag og limos kun dili magkonsenter kini nga magsalig imbis nga maningkamot nga motrabaho. Adunay multa o silot nga pagkapriso sa pagpanglimos, lakip na nga multahan ang masapnan nga mohatag. Gipasalig sa CSWD nga aduna sila mga programa nga panginabuhian alang sa mga badyaw aron dili na mubalik sa kadalanan. Andam na ang mga kalihukan sa tibok bulan nga selebrasyon sa National Information Communications Technology ICT Month karong bulana sa Hunyo. Highlight nini ang aktibidad sama sa electronic sports nga Mobile Legend, programang contest, DivCon Robotics, startup awareness ug uban pa. Ang tibok bulan nga kalihukan nagtumong sa pagpromote sa digital transformation sa tanang sektor gamit ang teknolohiya aron mouswag ang komunidad ug ekonomiya. Sumala pa ni Christopher Baguio, kawani sa ICTC, nga himuon ang pagbukas sa selebrasyon sa Hunyo 2 kon karong adlaw atol sa flag ceremony sa City Hall. Tema sa National ICT Month karong tuiga ang Digital Bayanihan. Gipresentar ni Armin Aloro, ang head sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office ngadto sa mga partisipante sa National Adaptation Plan workshop sa Thailand ang mga best practices sa ilahang buhatan sama na lang sa pagdisenyo sa 5 ka tuig nga Iligan City Disaster Risk
Reduction and Management Plan subay sa Sinday Framework of Action o Making Cities Resilience. Gibutyag ni Aloro dito nga institutionalized na kini nga plano human aprobahe sa DRRM Council o giadap pinagi sa resolusyon sa konseho. Gipasigarbo usab ni Aloro atol sa NAP workshop ang gihimong capacity building sa mga barangay sa Iligan nga maglangkob kon naglangkob sa paghimo og barangay disaster risk reduction and management plan, mga training sa incident command system og first aid, barangay resilient bingo scoreboard kon scorecard, hazard assessment og mapping, ingon man pagpakunhod o pagrecycle sa mga marine plastic pollution. Mapasalamaton si Aloro sa oportunidad nga gihatag sa Regional Resource Center for Asia and the Pacific og EIT nga magkat-on gikan sa tulo ka mga adlaw nga workshop. Sumala pa ni Aloro dako kining tabang aron na makapangita sila og supporter kon suportar og maimplementar ang National Adaptation Plan sa Iligan. O karon sa balita sa kauluhan, gipadayag sa Departamento sa Panglawas nga walay ipatuman nga lockdown sa Pilipinas kalabot sa mga kaso nga monkeypox sa nasod. Gipatinaw sa ahensya nga fake news ang mga mikuyanap sa social media mahitungod sa nasong sakit og nagpasidaan sa publiko nga mahimong magbatngon sa pagdawat og sayop nga impormasyon. Bisan pa man nga mitaas ang kaso sa monkeypox karon tuiga, mas ubos paghapon kini kung ikumpara ni atong tuig 2024. Sumala pa sa Departamento sa Panglawas, aktibo ang mga lokal nga kagamhanan sa pagpaniid nini busa mas makanunayon ang pagpahimangno mahitungod sa sakit. Gipamatud-an usab sa Departamento sa Panglawas nga dili airborne ang monkeypox busa dili kinahanglan ang pagpahigayon og lockdown. Subay sa Departamento sa Panglawas, tanang mga kaso sa nasod ang adunay variant nga clade 2 buot pasabot nga mild nga variant lamang kini nga monkeypox og wala pa nato kon wala pa nataho nga clade 1B nga mas paspas nga mokuyanap. Dugang panini nga adunay mga lugar lang nga nagpatuman og mandatory face mask sama sa Davao del Sur, Cotabato Health Facilities, Compostela sa Davao de Oro og Maasin City sa Leyte. Sa Davao City, required ang face mask sa Hall of Justice apan voluntaryo lamang. Nagpahinumdum usab ang Departamento sa Panglawas ug DTI Davao nga dili mag-hoard o mag-overprice sa mga medical supplies tungod kay dili kini kinahanglan alang sa monkeypox. Laoma na ang usahang tod sa duha ka tropical cyclone ang mosulod sa Philippine Area of Responsibility karong bulan sa Hunyo, sumala pa sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services kon Pag-asa. Base sa weather forecast sa State Weather Bureau niadtong Domingo, adunay upat nga posibleng baktason ang mga bagyo karong Hunyo, mamahimong pawala pagawas o posibleng moigo sa kayutaan. Pagpatinaw pa sa Weather Bureau nga bisan dili moigo ang bagyo sa Pilipinas, posibleng mapakusgan ini ang hanging habagat nga magdala og kusog nga mga pag-ulan sa nasod. Una nang gideklara sa Pag-asa niadtong Biyernes nga opisyal na ang pagsugod sa habagat season nga nagtimaan sa pagsulod sa ting-ulan sa nasod. Sa kaso usab sa landfalling scenarios, posibleng moigo ang bagyo sa silangang bahin sa Southern Luzon o Eastern Visayas ug mobalhin paingon sa West Philippine Sea, ayha kini mo paingon sa Vietnam o sa Hong Kong. Padayon usab ang pag-ulan sa kadaghanang dapit sa Luzon tungod sa habagat, samtang gilaumang mamahimong init usab ang panahon sa Visayas ug Mindanao karong simana. Gipalugwayan pa sa Bureau of Immigration ang ilang pagpatuman sa Advanced Passenger Information System kon IPIS isip kabahin sa pagpakusog sa national security sa pamagi sa sayong pagtumbok sa mga hulga. Gikalipay ni BI Commissioner Joel Anthony Viado ang inisyatiba o gitawag nga IPIS isip usa ka critical defense line sa mga sangputanan sa nasod ug usa ka dakong lakang ang paingon sa digital transformation og security posture
Sector. Ang IPIS ang usa ka digital platform nga nagtugot sa mga otoridad nga masusi ang mga mosulod nga biyahedor bisan bag-o pa sila nga miabot sa nasod. Niadtong Domingo gibabagan og wala gitugutan sa Bureau of Immigration nga makasulod sa NAIA Terminal 1 ang usa ka banyagang pasahero human kining ma-flag sa system tungod sa pagbato niini og Interpol Blue Notice. Nalambigit ang individual sa critical activity sa ubang nasod. Padayon nga giawhagan sa ahensya ang mga airline companies nga magkahiusa og mahilakip ang ilahang sistema sa Advanced Passenger Information System. O karon sa balita sa gawas sa nasod, temporaryong gipaundang sa nasod sa Japan ang pag-import og mga produktong itlog ug manok sa nasod sa Brazil tungod sa bird flu outbreak. Gipaundang sa Japan usab ang pagkuha og buhi nga mga manok gikan sa Rio Grande do Sul State. Mainumduman nga usa ang nasod sa Brazil isip pinakadakong exporter sa manok ug itlog ngadto sa nasod sa Japan. Apan gipaundang ang pag-import tungod sa pagkatag sa avian influenza ngadto sa usa ka dakbayan sa Rio Grande do Sul State. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka bag-ong balaod ang plano nga iduso alang sa Kristohanong refugee sa nasod sa Amerika nga naipit sa deportation plan ni US President Donald Trump. Ang naasong balaod giduso ni Arizona Congresswoman Yasmin Ansari aron na maprotektahan ang mga Kristohanong refugee nga naabot sa Amerika. Katuyuan sa nasing balaod ang proteksyonan ang mga Kristohanon nga adunay risgo sa deportation diin mapugnan nga sila makabalik gikan sa nasod nga naglutos kanila. Kini nga balaod na target nga mahatagan og proteksyon ang napulo ka mga Kristohanong Iranian gikan sa deportation policy sa naasoing nasod. O karon sa pagbanabanas kahimtang sa dagat sa panahon, ang southwest monsoon ang makaapektar sa Luzon. Ang Ilocos Region, Batanes, Babuyan Islands, Zambales, Bataan, Metro Manila, Cordillera Administrative Region, Cavite, Batangas, Palawan, Occidental Mindoro, ug ang ubang bahin sa Central Luzon, ubang bahin sa Visayas ug ingon man dinhi sa Mindanao, ang makasinati paghapon o madag-umon nga kalangitan karong adlaw, dinuyugan sa patak-patak nga mga pagulan kini epekto sa southwest monsoon ug localized thunderstorm. Sukod sa temperatura, dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnawon ana sa 25 ug ang kainiton musangko sa 32 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:26 ug musawop unya sa alas 6:22 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan silingan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonay B. Magpasalamat umingon, mayong buntag, iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.